Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw sa mga nagbasa o nagsubay sa istoryang kahadlukan. Ako day si Lucy o gusto ko ka-licensed pharmacist sa usa ka iladong drugstore diri sa Pilipinas. Wala jud ko magdahom nga sa time nga nabalhin ko sa bag-o nga branch, dinhi na ko na-experience ang makahadlok nga panghitabo. Dili ba gyud ko mutuan ng ungo-ungo, pero nausab yun katong nakita gyud ako mismo sa akong mga mata. Adlaw dito nga Lunes dihang nisugod na kong duty sa bag-o nga branch kung asa ko gi-assign. Misayo ko gikan ato aron sayo pud ko maabot. Naana jud ko nga 1 hour before mag-start akong duty, dapat naan ako sa trabahoan o sa lugar nga ako ang adtuan. Padalong nako sa sulod og nakita na nako ang guard namo ug migreet dayon siya nako ug mipahiyom. Kay balo na sila na ako ang bag-o na mosulod sa pharmacy as branch head. Pag-abot nako sa sulod nakita pud nako ang mga panggabi nga shifts. Mipahiyom sila nako ug mibalos pud kog smile nila. Pag-adto nako sa butangan na namo sa gamit sa may likod nga part kay adto man ni pangbutang ang dala na mga gamit. Kalit lang kong kahibulong nga naa may nagbarog sa kilid sa bahin sa may locker box. Babae to siya. Ni-greet ko niya o good morning, pero nahibong ko nganong gaduko ra siya. Wala pud siya mo response sa akong pag-greet. Wala na lang nako panumbalinga kay basin tingali na abi problema siya o giduka lang kay gikan ba siya sa panggabi nga duty. Sa tan-aw nako usa siya sa mga attendant. Dili pud ko masayop kay uniform man siya. Gikuha na lang nako akong cellphone sa bag ug nagpaabot na lang ko sa oras sa pag-turnover sa sunod nga shift. Naka-feel ko og alimuot gamay kay gisingot mo ko. So mao tong migawas na lang ko sa may hallway ug kung asa ang mga stock sa baligya nga nakapile. Ug didto na lang ko nag-scroll sa akong cellphone. Ug taod-taod niabot na ang oras sa pag-turnover ug nagtapok kay nami kauban ang mga panggabi nga shift. Sa dihang nagtapok nami nahibong ko nga wala man tong babae nga naglingkod sa may locker box. Nangutan na ko kung pila ka buok attendant ang duty sa panggabi. Mitubag ra pud sila nga tulo ra gyud daw. Pero sa akong nakita, wala sa tulo ang naong sa akong nakita didto sa may bilinanan og bag. Nahibong ko og miingon pa ko nga tinuod nga tulo ra gyud di ay. Si kinsa man dito akong nakitaan kaganiha nga naka-uniform ra og pang-attendant didto sa may locker box. Naglingi ay silang tanan og sa ilang mga naong nga naay kahibulong og katingala. Nahinabi na ko ang akong karelibong nga si Ma'am Irene kabahin sa akong nakitaan nga babae kaganiha. Si Ma'am Irene kaila nami kay magkita mi niya sa mga meeting sa company ug sa among gitrabahuan. Si Ma'am Irene di makatuo sa akong giingon kabahin sa babae. Ug mistorya siya nga napod daw siya na matikdan diri dapita daw. Hindi pud siya kasabot nga naalay magpakitag kalit nga wa pud niya makaila. Nawala ra pud to sa akong unahuna nga akong nakita ug nagpadayon na lang kog focus sa trabaho sa mga endorsements para sa sunod nga shift. Niabot og pilak adlaw ug semana hinuon ug wala na koy namatikdan nga katingalahan sulod sa pharmacy. Damtan og pila ka buwan ato nihatag og bag-o nga sked ang main office kabahin sa moang new schedule kay si Ma'am Irene buntis man diay og kinahanglan ibalhin ko sa panggabi nga shift. Wala po'y problema nako kay nakasulay naman ko og panggabi nga shift sa last pud nako nga branch nga gidutihan. Miabot na ilang adlaw nga nagsugod na ako ang panggabi nga sked. Same scenario pag-abot nako sa pharmacy. Pero this time naka-feel yun ko nga nalimbawt ang akong balahibo. Kay nakakita na sad ko og babae. Gaduko siya. Sa akong tan-aw, di man siya taga-pharmacy kay wala man sad ko uniform. Ato nga time ako gid siyang gitan-aw og gitutukan kay basing nagdamgo lang ko. Ako siyang gitan-aw pag-ayo. Ug nakita nako sa iyang kamot nga naa siya gidala-dala nga papel. Sa akong tan-aw, murag resita to kay pataas man ang papel niya na ay mga nakasulat. Aksyonon to kog duol. Pero nahibong ko mikalit lang kini og barog ug miagi kini sa akong kilid ug midagan pagawas nga walay tanaw-tanaw. Wa ko makatingog ug miginhawan lang ko og lawom kay gakurog na ko sa kahadlok dihang nilingian nako ang babayi. Pagkakita nako sa iyang likod, naa kini mga dugo-dugo sa sinina. Kadugo siya. Nakuyawan ko sa akong nakita.
Ug nabalik ko sa akong panimot dihang gitawag ko sa janitor namo ug nangutana siya og naunsa daw ko kay nagsiga man ako ang mata. Lawom daw kaayo ko og hunahuna. Miingon ko sa janitor nga wala ka nakasugot atong babae nga miagi bag-o lang. Mitubag pud ang janitor nga wala man daw ug usa pa sad niginusara ra man siya nga paduong diri ug nagkuha sa iyang bag kay mopauli na. Wa na gyud ko makaantos sa akong mga nakita ug mga makahandlok nga insidente. Mao tong nangutana gyud ko sa uban nga mga attendant ug coworkers nako about diri nga branch nga naa ba sila na matikdan nga dili masabtan. Misuggest na gyud ko sa tibok staff nga pabinditahan ang mong store para mahatagan og kalinaw ang diri nga lugar ug didto di ra day ako ang naka-experience og mga makahadlok nga paramdam. Sa akong pag-ingon, nanggawas po nilang mga makahadlok nga istorya nga experience. Diyang nabinditahan ang pharmacy, wala na ko nakasulay nga naikalit lang mo pakita. Inubanan sa among pag-ampo, taga-sugod ug human sa trabaho. Dagan pa kog story na gustong i-share pero kini lang sa para sa mga listeners. Ug dinhi na lang kutob ug more power sa istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Story Channel.